Ezekiel 43. Tapos niini gidala ako sa tawo ngadto sa ganghaan nga nagatubang sa silakan. Unya akong nakita ang himaya sa Dios sa Israel nga nagikan sa silakan. Ang iyang tingog sama sa dahunog sa dagat ug misanag ang yuta gumikan sa iyang himaya. Ang panan-awon nga akong nakita sama sa panan-awon nga nakita ko sa paglaglag niya sa syudad sa Jerusalem ug sama sa panan-awon nga nakita ko didto sa daplin sa suba si Kebar. Unya mihapa ako sa yuta. Ang himaya sa Ginoo misulod sa templo agi sa ganghaan nga nagatubang sa silagan. Gibayaw ako sa espiritu ug gidala ako ngadto sa awanan sa sulod. Nakita ko didto nga milukop sa templo ang himaya sa Ginoo. Samtang ang tawo nagbarog sa akong tapad, nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nakisulti kanako gikan sa templo. Giingnan ako niya. Tawo, mao kini ang dapit sa akong trono ug ang dapit nga akong tumbanan, diin magpuyo ako uban sa mga Israelita hangtod sa kahangturan. Sila ug ang ilang mga hari dili na magpasipala sa balaan kong ngalan, pinaagi sa ilang pagsimbag mga Diyos-Diyos, ug paghimog monumento sa patay na nga mga hari. Ang mga tugkaran ug mga haligi sa pultahan sa ilang palasyo, gitupad nila sa mga tugkaran ug haligi sa akong templo ug sa ingon ang bongbong maoray nag-ulang kanamo. Ilang gipanamastamasan ang balaan kong ngalan, pinaagi sa ilang mga hugaw binuhatan, busa gilaglag ko sila tungod sa akong kasuko. Kinahanglan hunungon nila ang ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug pukano nila ang mga monumento sa ilang mga hari aron ako magpuyo uban kanila hangtod sa kahangturan. Ug ikaw tawo, ihulagway ngadto sa banay sa Israel ang templo ug ang plano niini aron maulaw sila sa ilang daotang binuhatan. Sa dihang batio na sila kaulaw sa ilang binuhata nabuhat, ihulagway kanila ang plano ug porma sa templo, ang mga pultahan ug ang kinatibuk-an sa maong templo. Ipahayag usab kanila ang mga kasuguan ug mga lagda ug isulat kini samtang magtan-aw sila aron tumano nila kining tanan. Mao kini ang balaod bahin sa templo, balaan ang tibuok yuta nga naglibot niini hangtod sa kinatumyan sa bukid. Mao kini ang mga sukod sa halaran sumala sa sukdanan nga gigamit sa pagsukod sa templo. Libot sa gisukaran sa kwadradong halaran, may kanal-kanal ug ang gilagladmo niini tunga sa metro ug ang gilapdon tunga sa metro usab. May ribite kini sa gawas nga 25 ka sentimetros ang gibag-on. Mao kini ang kahabugon sa halaran. Ang unang hunta may gihabugon nga 2 ka metro ug gikan sa ngilit sa ibabaw niini ngadto sa gisukaran sa ikaduhang hunta may sukod nga tunga sa metro. Ang ikaduhang hunta 2 ka metros ug ang gihabugon ug gikan sa ngilit niini ngadto sa gisukaran sa kinaibabwang hunta may sukod nga tunga sa metro. Ang sunuganan sa halaran o ang kinaibabuang hunta 2 ka metros ang gihabugon ug gikan sa matag iskina niini may nagtuybo nga sungay-sungay nga may gitas-on nga tunga sa metro. Ang ibabaw nga bahin sa halaran kwadrado ug 6 ka metros ang gilapdon sa matag kilid. Ang ikaduhang
Kaduha nga hunta kwadrado usab og 7 ka metros ang gilapdon sa matag kilid. Ang kinaubsan niini may ribiti kini nga 25 ka sentimetros ang gilapdon ug ang kanal-kanal libot sa laran tunga sa metro ang gilapdon. Nagatubang sa silakan ang mga ang sa halaran ug giingnan ako sa Ginoong Dios. Tao, pamati sa akong isulti kanimo. Sa adlaw nga matukod ang halaran aron ihalad diha niini ang mahalad nga sunugon ug isablig ang dugo diha niini. Ang Levita nga mga pare nga kaliwat ni Sadok maoy moduol kanako aron mag-alagad. Hatagi sila og turong baka aron ilang ihalad alang sa sala. Ug magkuha ka gikan sa maong turo ug diyutayng dugo ug ipahig kini diha sa 4 ka sungay-sungay sa laran ug sa 4 ka eskina sa hunta ug sa ribiti niini. Niining pagiha gihimo mo ang paghinlo ug paghalad sa halaran. Kuhaa ang turong baka nga halad alang sa sala ug sunuga kini sa dapit nga gigahin alang niini didto sa gawas sa templo. Sa sunod nga adlaw maghalad kamo alang sa sala usa ka laking kanding nga walay tatsa ug mahinluan ang halaran ingon nga nahinluan kini pinaagi sa turong baka. Tapos mo kini kahinlui ihalad ang usa ka turong baka ug turong karnero nga walay tatsa. Dad-a kini sa akong atubangan ug human niini sa buwagig asin sa pari. Sunuga kini ingon nga halad alang kanako. Adlaw-adlaw sulod sa 7 ka adlaw pag-ihaw og kanding, turong baka ug turong karnero ingon nga halad alang sa sala. Kinahanglan nga ang tanan walay tatsa. 7 ka adlaw ang ilang paghalad alang sa paghinlo ug pagbalaan sa halaran. Tapos niini sugod sa 8 nga adlaw diha sa laran maghalad ang mga pari sa inyong mga halad nga sunugon ug sa inyong mga halad alang sa pakigdait ug dawaton ko kamo. Ako ang Ginoong Dios maoy nagsulti niini.